manan so sa kaap. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emma. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I never knew love. Rainbows fade and clouds are gray, but in my heart I know someday. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga nagtuyo sa Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Emma. Robert, dili pa ko rin din butang, ha? Di ba ako nag-eskwela pa ko? Di ba ako mananginit sa dang imong lawas ron? Padanas kinit sa imong lawas, Emma. Ako'y bahala ni mo. Robert. Kinuo ko. Pila na ko kaadlaw nga dalit. Ang saan na lang kumaptos ko. Patay gid ko ning mama kong pananglit maptos gid ko. Dili ni mahimo. Ako pa hibawon si Robert ani. Unsa? Nagduda ka mabdus ka? Oh, Robert. Ang saan man nato. Silahay ka pala ka. Andam ko mabarog sa tong anak. Pananglit og mabdus ka. Salamat, Robert. Pero aros pag siguro, magpalit na tagpiti. Positive. Mabdos ko di ay ko. Ay kagol. Matod ko andam ko nga mubarog nimo ug sa tong baby. Hilom na. Ay napagilak. O niya, mga tubang baka nilang magpapa na ko. Oo, Emma. Bugo ka nga pagkanak. Di ba niingon ko nga di sa maguyab-uyab? Pasaylo ako pa. Dong husto na. Ipaunsa pa man na nimo nga naa naman na. Asa naman ang lalaki nga nakapamabdos nimo, Emma? Ingon siya mga muanhi daw siya. Paniya ka dayon. Kay gusto kong makailan ang tawana. Opa. Dili siya makontak. Ginoo ko. Robert, maluoy ka. Tubagain taon ko. Ayaw na paglao matong tao nga nagpamabdos nimo. Kay klaro na lang. Wa to'y plano nga muako sa iyang obligasyon na nimo. Igo ka lang kitilawan na to. Pa. Nakpagilom na. Ni Arami, dili ka na mo pasagdan. Kining nahitabo nimo karon himo kining leksyon. Og paningkamot para sa imong kaugalingon. Ingon man sa umaabot nimong anak. Ma, okay na ba kung ibilin ako ni mo si Inday? Ha? Asa man day ka? Mangita akong trabaho, ma. Dili pwede nga isalig ako ninyo ang tanan na mong kinahanglanon sa akong anak. Emma. Kinahanglan ko ni buhaton, ma. Para sa akong anak. Ay, salamat intawan. Nga nadawat sa akong gi-applyan ng groceryhan. Maayo sad kay dili ra kayo layo ang mall sa amo. Dili ra kasag pliti. Salamat, Lord. Makasugod agad intawan kong trabaho, ugma. Here's your receipt, ma'am. Ganahan ko nimo.
Unsa, ma'am? Makadani ang imong mood. Keep that up, ha? Mas maayo gid nga smiling kang moatubang sa imong customer aron maganahan sila balik-balik ninyo. Salamat, ma'am. Tip nako nimo. Unsa, ma'am? Sige na, kuhaan na. Thank you kayo, ma'am. Balik-balik. Mauding nagsigitog pang regards nimo ang tagalaing department kay kusog mo di kay kamo pahiyom good. Ha? Naamay nagsigig balik-balik din hi. Mura kada adlaw kina siya mohapit din hi kay manglili ko ni duty baka. Kinsa man? Si Michael. Ha? Ibugid kaayo siya nimo, girl. Ningon ganito siya nga atgan kuno kaniya inig-uli kay makigistorya siya nimo. Unsa? Makauli na gid intawon ko. Magdali ko bi kay gimingaw na kay ko sa akong anak. Ay, ma. Kaila ka na ako? Ako na si Michael. Ikaw ang... Oo, ako may sige pang regards ni mo. Michael, sorry ha. Pero ang tinuod, awa ko'y tayong paraan niya. Naan ako'y anak. O gusto na akong i-focus tanan akong oras o atensyon niya. Ma. Grabe sa kaday uy. Wa man lang gid mo hatagig chance ang tao nga maka-explicar nimo. Gibastad naman dayon nimo. Dahil na ako'y anak. Og dali ko gusto nga mulaom siya nako. Usa pa, gikan na sa kong nasakitan. Kalit lang nawa ang amahan sa akong anak nga, wa ko mahibaw kung naunsa og asa na karon. Pero day, dili man parehas ta ng lalaki. Unsa may kasiguruan nato nga dili sila parehas. Kana sila, maayo lang na sila mastorya sa una, pero kadugayan ay na lang ta. Parehas na silang tanan. Emma. Ikaw? Ni anasad ka? Oh, Emma. Og pag nadaan na dilag sugod, kay gikan karon, kinaawat mo. Kuwaon ti ka din og ihatod ti ka sa inyo. Michael. Seryoso ko nimo, Emma. Nakalitan lang ka. Sa ako nang giingunan ako'y anak. Pero wa kay bana. Michael. Sagdi kong ipamatuod ako nimo nga ganahan ko nimo. Og seryoso ko sa kong tinguhan nimo. Kapuyon ka lang. Ako kung kapo yun. Mupahoy god. O man, balik na sa. Ay, ambot ni mo eh. Kay asag uni mo eh. Emma, bangon diha. Nakay bisita. Duka pa mo eh. Kasi may bisita na ako. Michael, man kuno iyang pangan. Nagstorya na ganito sa imong amahan dito sa silong. Gipatagay sa imong amahan. Murag, nauga na lang to na kay murag kubog-kubog na rabag ito da. Unsa ma? Oh, ayo kay nagmata ka na diay, Ima. Ay, Emma. Ba? Baka sa'yo ba niyo nagtagay? Imo naman hinoon naghihubog akong bisita pa. Mas mayo ng hubog garon maklaro na to tinuod. Kay ingon sila kung hubog ang usa ka tao. Masulti yun niya ang tinuod ng tumong o kibating. Pa? Sir, seryoso lagi ko sa imong anak. Kung sugto lang ko niya, di na ko siya pasagdan ingon man ang iyang anak. Andam ko siyang pakaslan. Michael. Unsa man, nawasan na ka? Oo. Salamat ha nga. Di pa katulog sa kunin mo sa inyo. Kinahanglan. Dili sa kumusugot no nga, papaulion kang hubog. Maunsa pa lang unya hinuon ka. Sa sunod gani, kung muinom ka, pagbili para uli. Ang tinuod, di gid ko manginumay gud. Niinom lang ko ato isip hospital sa imong amahan. Michael. Seryoso ka gidain ako. Emma,
Di ko buang nga mag-usik-usik sa akong panahon og effort nga muatubang sa akong pamilya. Kung binuang pa ning tanan ako. Ganahan ko nimo. Ug tinuod ang akong gisulti. Kung imo na akong sugpon, andam kong pakasalan ka. Michael, Di ko gustong mo desisyon din ka. Hatagan di kag oras o panahon sa pag-una-una sa tanan. Andam kong magpaabot hangtod nga magustuhan ko nimo. Gusto lang ko masayod ka nga. Niyara ko din ni Perme. Michael, Open my eyes, only to see. kung para imo gid ang usa ka tawo, andam siyang mudawat sa imong kagahapon. Tungod sa hitabo nako sa una, gilingon anak kadali para nako nga ihatag akong pagsalig og balik. Pero tungod sa sincerity ni Michael, dirisgo kog balik sa gugma ug wa gid ko magmahay. Tungod kay sa pagkakaron, malipayon mis among kami niyoon uban sa among tulo ka mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Emma nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit ni regulahan. I never knew love. Never knew love till I found you. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haga o kabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasangkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa Usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaninag.